Kuya, sige kag break kuya, bisag way libaong. Oh, akong gitistingan akong brake ma'am kung pilit ba jud ma'am. Papaod man gud akong kuan kuya, makalit lang kag break niya bisag way libaong niya, wa koy motor. Oh ma'am, bag-o mo gyud akong kuan ma'am, brake ma'am nya. Ang gitistingan ma'am ba kung pilit ba jud siya ma'am? Ah, mao ba kuya? Mao, oh ma'am. Ah, dali lang ko kuya, dali lang ko kuya. Okay ma'am. Padali lang ha. Plate kuya oh. Uy, kadako gud ana ma'am. Tinuod na ma'am. Oh, tinuod di kuya, dili ni fake. Muram nag-fake ma'am. Uy, dako kayo. Lantawa kuya oh. Naglantaw na bitaw ko ma'am. Oh, asa man lantaw kuya? Kini mang kwarta. Eh, ini ding kwarta ma'am. Sabi na ko. Okay. Ala kuya, ni kalit magkusog ang ulan kuya no? Mao lagi ma'am, nikusog mo kalit na pasilong sa tama ma. Sige kuya, sige kuya. Nikusog mo uwan no kalit oy. Plus uwan eh. Bataan ako eh. Saan ako eh, pasensya dyan kayo ma'am. Nabilin dyan na ng raincoat ma'am. Ikaw, waka, nabasa ma'am? Wala rin ko nabasa kuya, kay nag-jacket man sab ko. Abi ko, nabasa ka ma'am ba? Biting basaan ako eh. Wala rin ko nabasa kuya. Lahi may nagbasa na ako kuya. Ha? Kasi nagbasa ni mo ma'am. Akong tiil nabasa kay napiskan suking ulan. Oh, abi na ko kung sa'yo nabasa ni mo ba? Klaruha sa na mo mo eh. Lain na siya bugunahuna kuya uy. Klaruha sa na mo mo eh. Okay. Mas sige may kuya Big, malate ko kuya. Duty ba dahil ka ma'am? O duty kuya. Sige lang gamay kuya. Ay sa ma'am bi, ay sa ma'am bi. Ano man kuya? Honong sa ma'am, honong sa ma'am, honong sa tamam. Ano mo to galit na nagmumulong. Honong sa tamam. Duty ba dahil ka ma'am? Kudong ko duty kuya. Nganong wala man ka nagsayo gikan ma'am, duty mo dahil ka. Ganahan dahil ka magdali. Be, kopot na ko be. Kopot na ko. Be, kopot na ko be. Kopot na ko. Ma'am, asa kay ka naog ma'am? Para basta ko kuya. Okay ma'am. Mas pasilang gamay kuya kay malate ko. Ay sa ma'am be, ay sa ma'am be. Ano man kuya? Hunong sa tamam, hunong sa tamam. Agoy mo na niron. Ma'am, naog sa ma'am. Kadali lang ha. Flat man ma'am. Flat kuya? Ay wala ramday ma'am oy. Ang ilong ramday mo'y flat ma'am. Ang ilong ramday mo'y flat ma'am. Okay. Ay kinis kuya be, akong hagdon be. Andoolon. Hi kuya, mga gabi. Oy, may gabi ma'am. Asa ka kuya? Balhabal ma'am, sakay ka ma'am. Dili lang kuya, nung tanar ko. Aw, okay ma'am. Kuya, basing ginahan ka kuya. Unsa nga ganahan ma'am? Kibaw na ka. Ay di ko ana ma'am oy. Sige na kuya. Ay gamay ra kong kita ro ma'am, hinay kay sakay ma'am. Siya nga kuya, uy, nag-promo biyanta mi. Unsa klase nga promo ma'am? If magkuha ka gusta kuya, pakapin akong lula. Ne. If magkuha ka gusta kuya, pakapin akong lula. Ne. Okay. Mo na tingali ni akong booking. Naabot na gyud. Ay ma'am, gabi ma'am. O kuya. Mercy ma'am no. O kuya. Dra ma'am. Thank you. Ay sa day ma'am. Ano man kuya? Hindi ko pasakay ni mo moy. Kay? Prihamog na ako sa kong ex katong nagpasakit na ko. Ay hala, di ay no? Bahala ka Uy, diya okay ma'am. kuya. Bahala ka diya ma'am. Kuya, uy. Okay. Ayan, nasita dyan da. Impound yun yung motor karon. Ay, naku. Ma'am, may gabi ma'am. Ay, magabi, sir. Siksiha ko ni mo ma'am, di ka panhuton ma'am. Dili, sir, uy. Kanang ingani dyan akong sinuluban, yeah. sir. Ma'am, palihog lang ko sa lisensya ni mo ma'am. Oh, dali lang, sir, ha? Ma'am. Nara, sir, oh. Okay ma'am, natulay check ma'am ha. Oh, sige, sir. Kana lang, sir. Okay ma'am. Ma'am, palihog ko sa ORCR ma'am. Oh, sige, sir. Kadali lang, sir, ha? Okay ma'am.
Nara sir, oh. Uy, saan ni ma'am? Oh, kana sir, pangkuan na nga sir, kanang pangkaon na mo sir ba? Uy, kasi pagtuon mo na ako, ako'y kaon. Kuhaan niya, kuhaan niya. Oh, hindi jud ka sir. Trabaho rin niya ako, ma'am. Okay sir, dili jud ka mukaon. Saan? Ako ka na noon, mukaon, kuhaan na. Ako ka na noon, mukaon, kuhaan na. Ayay, kamingaw aron da, wa pagi na saag. Susoy, gabi na gyud, abtan kita gabi ani. Ay kani ay. Hello, ma'am. Excuse me po. Pwede po ba magtanong? Agoy, Tagalog man. Oh, okay lang sir, okay lang sir. Ano, ma'am? Naghanap kasi ako ng paupahan, ma'am. May alam ka po ba na paupahan, ma'am? Ako sir, magpaupa ko sir. May paupahan ka po ba, ma'am? Ako sir, magpaupa ko sir. Di ka magmahay sir, barato ra. Di ka magmahay sir, barato ra. Nini lang kuya ha. Nini lang kuya. Ini kuya kay murag nilibaon kuya. Nay liko gamay, liko gamay. Oh, left side. Liko left side. Na. Ini lang kuya. Kusgi gamay kuya, kusgi gamay. May ini lang kuya, hangin kayo oh, mapalig ta. Ini lang. Right side, left side. Ini lang kuya. Isa, mampi. Nanon kuya? Sulan mo, sakay. May murang kagway salig na po, ma'am. Mura na no, ikay nag-drive, ma'am. Mas maayo, ikaw na lang kung mo drive pa na, ma'am. Motor, ma'am. Oh, dili kuya, oy, dili ko drive ng motor kuya. Ug ukiran mo kuya. Ikaw lang kong drivean. Ikaw lang kong drivean. Ay, ari ko sakay ni kuya ay. Kini. Oh, yan. Motor kuya. Walay, ma'am. Para asa mo ka, ma'am. Para pusto kuya. Walay ka sakay itong permiro, ma'am. Di ko ganahan na to kuya, oy. Ganahan ko mo kuya kay lamion ya macho. Hilig sa day kag macho, ma'am. Muna ginahan jud ako kuya. Kung saan man na macho, ma'am nga. Macho, ma'am, po ang ganahan, ma'am. Uy, tali, sis. Tali, sis. Sakay na, sis. Sayang. Macho, ma'am, po ang ganahan, ma'am. Ay, kamingaw karon wala pa gid ni saag. Ma'am, motor, ma'am. Para asa ka, ma'am? Dili lang kuya, nagabalhabal man sa po kuya. Namasayro sa ka, ma'am? O kuya. Asa ba nimong motor, ma'am? Ay, wala ko yung motor kuya. Basin ganahan ka mo sakay kuya. May ki ko mo drive. Barato ra. Nye. Barato ra. Ano pa ni si kuya si tanaw na ko eh. Nagala oy, gwapo na gitingali kay ko si tanaw na ko. Ay, gate gwapo biya siya oh. Lagas. Halo sige siya tanaw na ko ngano ka ano. Wala pa daw nagid siya diri ay. Wala ni do lagi si kuya. Wala. Kuya, unsa ni problema mo kuya? Sige lagi kag tan-aw kuya. Ha? Say problema, ma'am. Ako am nang motor imong gilingkuran. Hawa dira man bigay mo adto nako. Ay mo ni motor kuya. Mangka ma'am. Uy, Oh, sorry kay kuya ha. Problema no. Ako ni motor imong gilingkuran. Oh, sorry kay kuya. Abi ko ma'am ha. Abi ko ako yung gitan-aw kuya. Abi ko ako yung gitan-aw kuya.